ECU repair. Kumasya ba? Ay, iya. Kuan barat. Bati agak dito ang cellphone. Kanira gid siya. Dali be dula be. Ay paggatot ha, banga kay ka. Ora ni kasagaran mo ba ani. Yo, pati. Update sa Kia Rio nga 2010. Kanira mong gi pulihan nga pisaw. Kung aning wire dre wala na made in Diriman ini. Testing ta neron. Pintaan ning natay bayaw nga kuan, mga yuhag TV gaan kay kamot mag sulda. Atay testing. No check engine sa dashboard atong yagi. Slide. Ano ba? Ikat. Habis ah. Testing na ko ni sa kong unit. Nanay check engine. Tagmuandar. Ara. Sapnan ra. O ano itong akong ablihan atong niagi nga gi-post na ko. Solve. Additional na po ni nga extra income. I-sell na nata-sell. Please, katunay mga Kia Rio dia. Wala yung check engine ang panel. ECU na dahil na ECU. Kuman.